Abraham, naapa ko'y 5 ka mga igsoon dito sa kalibutan, pwede ba nga padad-i dito nga magwali? Dili reliyon ang gisulti ha, ang giingon lang nga na magwali dito, padalig mga propeta. Amen. Amen. Ingon si Abraham, doon na mga propeta dito, doon na yung gwali. Pero di pa yun kumbinsido si Dato. Sa pwede ba nga na mabanhaw? Mayuntang na mabanhaw, aron nga mutuog yun sila, kay dili ko buot nga mayani sila sa akong kapait nga kahintang. Ang tinuod ay makaigsunan mao ni, ang revelation niya mao ni. Ang tinuod giday ng ampo kaning patay. Kay sila mo'y nasayo dito. Dire, bisan saon akong ampo, wala po ko'y katungod, nga bing ko Ginoo, maadto ning langit. Kay matubang ni sa Ginoo, kay kung pwede palang unta, walay maimperno. Kay kung ako makasasala, kriminal ko nga tao, nya kabalo ko nga mamatay, ignon lang na ko ang mamag